Dali na, me! Kaya ba't na ta? Oh, padulong na ba? Hala Sam, naghakot lagi mga kaldero sila Meme. Bitaw din asa kaya na sila no? Adtoon daw na to Sam. Tara din Kol, day mo mo adto, nagdala lagi mong mga kaldero. Birthday mo gunay me karon mga ligo me. Birthday day ni mo me. Basin pwede mo kuyog me. Ingna si Papa din kung musugot ba siya. Day mo maligo Kol. Ato may maligo sa Hot and Cold Spring Resort. Hala nindot yan na dira din Pakuyog kami Kolbe. Ah sige, para na ikaw ban si Meme. Yes, kuyog jud mi. A few moments later. Hala kanindot, abot na yun ta. Tara na, sulod na ta. Pilay bayad Kol. Ngutana pa ka mura pug kag ikabayad. 30 lang gang. Dara Kol oh. Uy, bayad na ta. Tara na. Hala kanindot. Me, dali sa motor eh. Uy, tura yung papa mi gitawag ta. Tara, tara, tara. Unya ra mo maligo ha. Ay maghatag mo og birthday message ni Meme. Unya pagkahuman, i-blow niya ang kandel. Oh, sige Kol. Bora na itong handak Kol. Cake raman lagi na. Ay muka balaka kay kitiring ato ang tirada. Pa, ang gusto na ko mayunog message kay si Dini. Ang ako ang message sa imo me, good health always. Ug unta, dili ta magkaribal inig pagdalaga. Nya maura to me, happy birthday. Salamat kayo Dini. Unya ikaw na pud Sam. Ako ang message mo ami. Birthday to come. Enjoy your birthday. Happy birthday, me. Salamat kayo sa inyong message ha. Ah sige, sindihan na to ang kandila. At sige, atong kantahan si Meme og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Me. Pa, pwede na may maligo pa? O sige, pwede naman maligo. Yay! Meanwhile. Mi, dini, tanawa ko mulangoy ko. Buhato ko glawom. Ala, lato gyud sa sapog lawong me. Ka, lumos gyud na aron. Lawo na biya kay na dini. Lawo. Wala me, nalumos na si Sam. Tawo na to si Papa. Papa, nalumos si Sam. Tara! Papa, pagtawag og doktor. O sige, kay magtawag sa ko. Bantayan niyo sa Sam. Saan man na to dini? CPR dini. Wala man me. Usba dini, ikadaghan na. Oo, sige me. Ron sa ko. Nalungos ka Sam. Ha? Kinsa di mo? Wala dini, wala kaila si Sam. Naambil siya guro me. Saan man na to ni dini? Sayon ra na me. Ganyan na ah. Nganong gisagpa mo ko nimo dinhi? Da, ulian lagi me. Wala, ulian yun dini.
Mauni, pasyente. Kinahanglan gyapon nato ning check-upon. Ibasig na epektuhan ang utok ani. Oh, mauna, Dok. Check up pa, Dok. Dong, kailan ka sa kuha dong? Wala, kinsa dito. Kung naulian na ka, kinahanglan makahibalo ka kung unsay akong itudlo. Unsa man ni? Ilong. Kini, unsa man ni? Dalunggan. Kini, unsa man ni? Kaning duha. Di mata. Naulian na gyud ay ka dong. Pero kini dong, last. Kini tanan dong, kani tanan dire, gikan dire. Unsa man ni siya? Kana. Lubot. Tanawan ninyo. Wa pa naulian ang akong naong himong lubot. Kailangan dalo na to ni sa mental hospital. Unsay mental? Bahala